Mga higala, kumusta? Maayong gabi kayo tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa pagkaduhang pag-anhi ni Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Og unta o Dios, magapanalangin ka niini nga programa nga mahimo kini nga ginamiton sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Tuguti Ginoo nga kini nga programa makahatag kini og paglaom alang sa kaluwasan sa kalag. Ang mga nagapaminaw hinaot pa nga mainfluensyahan sa Espiritu Santo nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, kuya, maayong hapon. Nagpasalamat lang mi aning nga programa nga amo ning natultulan sa amo nga radyo tungod kay naghatag gid ni og panalangin sa amo si Lulu. Nangutanan nato siya kung unsaon gyud kuno nga makabiya siya sa inom, bisag gamay lang kuno dili babadi ay pwede. Kay pwede ra na iyang mo inom siya daghan kay kung ang Ginoo gyud mo tawag sa iya, siya na magidana gyud mo dili nagyud mo daghamay mga palainom kayo nga akong namatikdan si Kuya Esteban Bayosi. Di na magani usahay makauli silang bay anha na magisdaplisdan makahigda tungos kahubog pero nabiyaan magyud niya. Pero nindot gyud na nga nagpakisayod na siya og unsaon gyud nga mabiyaan ang inom, mabiyaan na oy. Naay mga tao gid hinuon nga lisod gid ana, labi na alcoholic dependent na ang lawas, panugnaw na gyud, maog dili makainom, no? Naa may ingon ana gid nga tao pero walay imposible sa gahom sa Ginoo nga mutabang nimo. So ayaw ipaahat kang lulo nimo. Hanggat may gusto siya makita ra man gid na niya pero maningkamot lang gyud, no? Nga makuha na sa kay alang man sa pagpahimot, paghimaya sa Ginoo gud. Salamat kayo. Okay, niya patay basahon na sir, maayong udto. Mag-text na lang kudaan sir kay mo expire naman ni ang akong load. Unya nagsalig malang intahan mi sa among anak nga maoy mo pasulod sa amo og load. Mao na nga amo na lang ning i-text daan kay hapit naman mi mo expire. Ang among pangutana man di ini. So kana na ang sagdi lang kay duna naman tay pangutana nga gipahibalo nga tubagon. Unya mo text rami ani, no? Mo text rami ani. Dili man ni namo diliton diri ang naabot nga mga number na pangutana ug dili pa matubag. Pero kung magtubag amo gid hinuon ning kuan, amo gid hinuon diliton kay mapuno magod ang atong cellphone, di man ta ka-receive og mga new messages, no? Thank you. Well, niya patay basahon na
Kay Pastor, daghang salamat sa inyong programa. Dugay naming naminaw sa inyo ha, Pastor. Kay ipaabot lang, shout out lang, no? Ipaabot lang, shout out lang sa akong pag-umangkon nga buutan kaayo si uh, Ridelisa. Uh, ani? Ridelisa Guilod nga kanunay nagsunod sa inyong programa. Salamat, Pastor. Si Rini Deni. Okay, daghang salamat, Brother Rini. Well, last text nga akong basahon. Okay, tay basahon din hi. Sir, maayong gabi namati na pud mi sa inyong programa, sir. Amo gyud ning giilang nga among tulumanon dinhi sa among radyo mamati mi kanunay kay si tatay moingon man dayon, hoy, ang radyo patinguga kay aron ta makabati. Okay, salamat kayo, no? Salamat kayo ni lipay kami ni mga inunani nga mga inunta feedback, no, sa ato nga mga listener. Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, Brother Libby, mas may siguro nga imusan malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan og diining dapita o nasura sa kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi ino sa tanan nato nga mga listener, tanan nato nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. So kamong tanan mga higala amo na sab nga gina-welcome niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadala og mga mensahe. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John sa mga number nga among gihatag kanunay ninyo, or pwede ari mo sa comment section higala sa Facebook, no? Aron ato nang mabasa ang inyong mga panimbaya bakaha, mga greetings ngadto sa inyong mga friend, ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, or kaha do na mo'y mga pangutana mahitungod sa mga butang nga atong ginadiscuss dinhi sa ato nga program, mga tubag, mga pangutana nga atong gipantubag. Kanya gusto sad mong mangutana, kay naasan mo inog pangutana. So, isend na dinay gala, i-text niyo sa among number, pwede rin sa comment section na to, or atang isab ninyo ang atong programa sa matagabi. Kay tagaan mo na mo o kahigayunan sa pag-participate mga higala, makahatag mo og dugang tubag sa pangutana o makahimo mo sa pag-follow up na bay mga reactions or gusto mong ma-follow up kay wa ka ni masabti, so mahimo nga mo text or padala mo og mensahe nga ri aron mahatagan na mo na og panahon ni Brother John sa pagtagad sa inyong mga pangutana. Okay. Palihog lang sa gihapon, no, among ihangyo ninyo nga alang sa ato mga viewers, atong i-share mahigala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend. O niya sa tanan nga mga gamit og sound system karong gabi na, part masada nga pag-share sa pulong sa Ginoo. So amo kamong gipasalamatan og ang atong makahigalaan nga naminaw karong gabi na sa radio or sa mga sound system man kamong tanan. Welcome, welcome. Welcome karong gabi na. Okay, mo adto na ta mga higalas pagtagad, no, ato na ning pangbasahon ang mga nakita nato sa screen, no. Pwede na start na mog type diha, i-send din hi aron ato nang tagdon ang inyong mga mensahe, labi nagnamoy mga birthday greetings, no. Malipay bayan na ang inyong mga friend, ang inyong minahal sa kinabuhi nga doon na mo'y mga greetings ngadto kanila. So, text mo rin na mo or diri mo sa comment section na mo nato pag-message aron atong matagad mga higala. Okay, ato nakita din si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Livy, og sa tanang listeners and viewers, amping mo kanunay and God bless. Thank you, Sister Hani. O niya po si Sister G. Marie Kalapuan, mayong gabi ni Muster, no, diha sa Saudi Arabia. Nag-send siya og kamot, nag-pray og heart. Niya po si Brother Rufino Moreno, mayong gabi Brother Rufino. Salamat po sa pag-send ni mong heart og kamot, nag-pray.
Niasad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nagview nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also nimo diha Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Okay niya po si Brother Jerry Lumuntad. Mayong gabi mga igsoon, maminaw na pud ko sa inyong programa nga nindot kaayo. Salamat kayo Brother Jerry Lumuntad. Murag sa Mindanao mo to. Hindi dito napita gani Brother Jerry. Okay ni apod si Brother Jeremiah Humula. Ato ning basahon kagikan ni sa Machamban. Mayong gabi na usab mga igsoon labi na sa inyo diha Brad Libby og Brad John ni nagpundok na sabmi diri bisan matugnawon ang panahon pero mainiton nga naminaw sa atong programa kauban sa mga silingan Brother Nestor Ciaris. Maayong gabi ni Brother Nestor Ciaris og sa akon ugangan si Danilo Bachensela Senior og kang Brother Jabe Mahipos diha sa Sibunga nga always namati sa atong programa. So thank you kayo sa mga kahigalaan makaigsunan to nagapamati diha sa diha sa Santa Fe og sa Sibunga. Salamat po sa atik sa chat nimo Brother Jeremiah Humula. Okay ni apod si Brother Edelberto Higante Somalinog. Blessed evening everyone. Salamat kay Brother Edelberto no niya blessed also. Hinaot pa ang Dios magapanalangin sab kanimo. Okay ni asad si Sister Chari de la Cruz Nogas. So salamat day Chari no sa inyong kanunay nga paglantaw, pagpamati, pagsunod sa atong programa dinis kahanginan. Niya may isang gabi ni Brother Dodo diha imong mister og mga kabataan karong gabi una. Thank you kaayo. Niya niya pod si Gina Jason Kaburnay. Ang iyang mensahe, mayong gabi na usab mga kuya og sa mga kaigsunan nga naa sa San Isidro, Tubuso og sa akong pamilya diha sa Escalante. Sa kanunay nagasunod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa Kuya John o Kuya Libby. God is good all the time. Okay, salamat no Gina Jason Kaburnay. Salamat sa imong pag-message no. Niyasad si Brother Jerry Lumuntad sa Banga, South Cotabato, Igsoon. Okay. Salamat kay Brother Jerry no. Murag usan usab ka sa nahimo namong avid listener nining ato nga programa dinhi sa radio no. Salamat kay Brother Jerry Lumuntad sa Banga, South Cotabato, Maigsoon. Okay. Arita diri ato sa ning puli-pulihon igala ato ning tagdon ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga nag-like o niya ang uban nag-heart sa ato, nag-send og heart sa ato nga program. Aritas mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Rufino Moreno, niya sad si Brother Alvin Risoor, Erlinda Neri Istaura, niya po si Brother Basilio Tero Notarion Jr., Jeffrey Joseph Distora Nubabos sa Laaw ni. So may gabi ni mo Brother Jeffrey oban sa imong pinalangga no, imong asawa diya, imong anak. Salamat kaayo ni Brother Joseph Nubabos. Niya po si Brother Abner Dualio, o niya si Brother Jerry Alumuntad, niya sad si Rumel Tumakay, murag sa kuani dito ni sa Lapuados, Cordoba dapit.
Olanggo, Dumakay. Olango Island, no? Olango Island. Okay, arita diri sa mga nag-send og heart, mga nag-love sa ato nga program. Niya si Ginny Rama Fermin, Florida Amores Sigarino, Nunahani Monterde Punay, si Mincy Gabisay Sinadhan Hidokos, Sinyo Munyas sa Tekelio, niapod si Rose Jane Carabio, Annalyn Aderder, Roland Neri Ginon, Jeremiah Homula, Chari de la Cruz Nugas, niapod si Dong Erix Sinoy. May gabi ni mo, Brother Erix, no? Oban sa imong tibuok family. O tanan niyang taga Mabuli karon nga naminaw sa ato nga program. Niapod si Disame Olita Dison, Mirifel Vargas, Rolando Junior Beldosola, niapod si Jonel Yogo, og si Jimari Kalapuan. Okay, as of this time, mao ni atong mga nakita sa screen, mga higala, o niya atong balikan pagtan-aw ang pikas nga screen, kay niya ay mga nahidugang nga send og message. Niya si Ginny Rama Fermin, blackout jud mi diri, mga brad. Grabing kusuga diri sa hangin. Mayong gabi ninyo, mga brad. Please please dala sa inyong pagpangamuyo nga luwas ang tanan. Okay, salamat mauman kayo. sa Dirises kay dako maginig ka Birinson kay ang nag-una Christine nga bagyo, ang sunod Leon. Leon na pod ambot. Ang Leon bangis man na. Pero di lang tama ngandoy magampo lang tas Ginoo nga si Leon dili makatag kadaot. Ang sunod sa Leon Marcy nga bagyo. Ang sunod Nika, sunod Opel, sunod Pipito, sunod Kirwin. Mga daghang sunod Romania, si Shuni, Tunyo, Upang, BK, Warren, Yoyong, Zuzimo. Morning declared nga mga bagyo ang possible may tabo karong tuiga. Muna giandam nga mga pangalan pa John, Yes, pero posible na nga dili mahurot. Dili kabot, dili mahurot. Pero morning mga ngalana giandaman gyud lang ang og naka-ready na nga daan. Ang giandaman. nag-una ang gisundan ni karon Kristen nya Leo ni sunod. Unyag may bagyo pang sunod, dili ta mga sunod-sunod pero Marcy na pud. Amo na nga magampo lang kita kay sa atong namatikdan good basta at the end of the year na maniguro sa ni bagyo hinuon og pangabot, no? Anang ang Ginoo maayo man, masalig lang tas Ginoo. Okay, niapod si Brother Roland Neri Ginon, Brad Liv, o Brad John, maayong gabi, welcome sa inyong programa sa radio. Thank you. Ilabi na diri sa Quezon City, o diha sa Cebu, o Mindanao, bisag baha diri sa Metro Manila, kaluoy sa Ginoo naka-recover gihapon. God bless kaninyo. Salamat kay Brother salamat Roland. nga okay ra mo Neri diha Ginon. bisan gibahaan mo pero sa gihapon ang baha wa makaanod sa inyong interes sa pagpatalinghog pulong sa Dios, and hoping ang pulong sa Dios may panahon ra gihapon nga dunay maani diha sa inyong area. Thank you. Kani si Brother Roland, nahimon sa nitong avid listener kay always na din siya nga makita nato din sa screen. Salamat kay Brother Roland, no? Nialang sa atong mga avid listener, ato ning ipang-share mahigala ang ato nga program para nga ang atong mga friend o buminahal sa kinabuhi ma-blessed po sila. Okay niya po si GC Hilig de la Cruz. Mayong gabi, mga brother. Naminaw na pod mi diri sa Nainday. Shout out lang nako Nainday Church sa Placer. Okay, no, gikan sa Nainday kang brother GC Hilig de la Cruz. Niya po si Joseph Torlao. Mayong gabi, Brad. God bless always ani nasabmi. Ani nasabmi. Namati mi sa mamati o sa mi o na mag-worship. Okay. Tatapahuman o pamati, mag-worship na po sila. Salamat kay Brother Joseph Torlao.
Daghang salamat Brother Joseph. Hope nga daghan unta nga sama na nga ma-interest gyud sa pulong sa Ginoo kay mao magining panahon na nga atong patambukon ang atong kalag sa pulong sa Ginoo. Wa may lain nga makapadasig o makapalig-o nato ang pulong gyud sa Ginoo. So salamat mati mo sa atong programa. Unya usa mo mag-worship. Paningkamuti gid nyo na ang worship na sa tanang naminaw ron mga Seventh-day Adventist ha. Gabi ug buntag ayaw gyud mo ni ana nga magpagusto la mo mag-worship mo o dili kay dako gyud na nga subayunon unya sa paghukom sa Ginoo ngano nga ang Dios pwede ra nga atubangon o pwede rang alagaron pwede dili. So salamat gyud kaayo anang mga active sa pag-worship silang puloy-anan during the night and the morning. Okay niya sad, Sir Linda Neri Istaura, good evening to all sa tanang mga naminaw og mitan-aw niining matuod nga mensahe Amen. dinhi sa kahanginan. Salamat kay Sister Erlinda Neri Istaura. Okay, niapod si Brother Kern Hapitan, maayong gabi di ay sa tanan natong tigpaminawan labi na sa atong igsuon sa pagtuo aron nga naa sa gairan nga naminaw samtang nangaon sila si Brother Ninibe og si Sister Gloria. So may gabi Brother Ninibe no og Sister Gloria, salamat nga sa inyong pagpangaw ninyong gisuwa ang atong programa. Ako na si Brother Neftali no og si Sister Gloria sa kuan ni sila sa Canada. Ninibe og Sister Gloria anya kauban sa ilang anak Brother Glenn og sa iyang mga apo. Ay Brother Glenn uban sa imong mga apo diha kuan diha maayong gabi inyon tanan diha sa Canada nga kuan mo sunod mo sa atong programa. Unya tuhoy ninyo nga paghatag niyo og time, gi-spend ninyo time para sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, maghatag na og panalangin sa inyong mga kalag. Wala nay lain nato nga mahimo ron gawas ang pagpaduol sa Ginoo. Tanang butang nga atong gipaningkamutan og maabot ning kinabuhi dili gina makatabang bisan gamay aron ta maluwas ang ato raging pagigsuo diha sa Ginoo. So salamat sa inyong gihimo diha ang minaw mo sa atong programa. Okay, pag yun din iyang sumpay, mga apo nga si Glintot, Jed, Jib, Jacob. Salamat no Diyos Gairan sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Samtang na ngaon, naminaw mo. Okay niya po, nipagyod siya minsay si Brother Kern. Maayong gabi po di ay sa atong tigpaminawan sa sugod. Sila si Brother Andres Lauron, Junior, Kahil o Brad Santing. Okay, salamat no. O niya po si Roldan Bartolata. O niya nag-send lang siya kamot nga nag-pray. Salamat kayo Brother Roldan. O niya ato ning tan-awon mga higala atong cellphone. Apay ning sulod din nga message. Okay. Ni ay gikan kang Brother Nimi iya maning contribution ayong gabi parlib na unsa manang tekstira nagparihan naman lang na sila si Father Darwin ang pan og tinapay mahimo naman hinuong baboy sa Bikiris Kaisano nay ilang pan nga dagko nga porma og baboy liwat tingali na sila o ang texter panadiro gaisano pan baboy kanang gipormag baboy. Okay, di pagyod ato ning tanawon badlibi tinuod jud niha please nani ka dekada adlaw-adlaw gyud nagpuyo sa akong tiyan ang taong sa tanas 666 mora gyud ni akong giantos ning kalibutana. To sa nighapong avid listener no. Ano na mo sa siyang mag-text din sa tong program. So ang Dios brother mas lalom og panghunahuna og panglantaw sa imo kaysa tao. So ang Ginoo na ang mag-igo sa imong sitwasyon.
Okay, ato na siguro ta sa hisgot ba dyan sa Yes, kay pangutana. taas na ang oras. Marag taas-taas na nakaon, Yes, okay. taas-taas na. So ato ning basahon. Akong gibasa sir ang buhat 16:30-31. Pagtuo ra kang Kristo, luwas ka. Hihihi. Sayon ra gyud ay maluwas ang tao sir. Okay, si Pedring Tulusa ni. Okay, brother Pedring Tulusa, no? Salamat kayo. Maayo kay imong gitan-aw ang buhat 16:30 ug 31. Pagtuo lang kang Kristo, luwas ka. Hehe. Sayon ra gid ay maluwas ang tao, sir. Pagtuo lang, Pedring Tulusa ni. Okay, brother Pedring. Okay, daghang kayong salamat, no? Kining imong pangutana mauni ang pagasaluhan nato karong gabhiuna. Diin ang imong pangutana moabot ni sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan tungod kay naa may ato nga mga listener nga naminaw through Facebook. Ako nasad nga ipahinumdom nga ang pagtuon sa Biblia wider deeper. Kinahanglan atong palapdan ug paladman, ha? Kay kung niabot ra gyud sa imong hunahuna nga pagtuura nya luwas, but pasabot wa gid ka nagtuon ana kanang itog wider and deeper. Importante gyud na. And lastly is broader. Kay kung pagtuo lang gyud ka, anha ra gyud ka diha luwas, bisan si Satanas maluwas. Kay na man say pagtuo si Satanas. Ang problema lang gyud ni Satanas nga wa siya mosimba diha sa Ginoo, wa siya mosimba kang Kristo. Kay gusto man niya nga si Kristo ang mosimba niya. Mao may paludhon sa iya ha. Mao na nga kung kuan lagi kung unsa ni pagtuo lang mo ibasihan aw kung naara ka din ha ang yawa maluwas pud kay sigon sa imong gibasihan nga pagtuo nya maluwas luwas pud ang yawa kay nagtuo man pud dinhi kung atong basahon dinhi sa gihisgutan sa Santiago. Mo ni ang gihisgutan nini sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 19. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Husto ka ni ana. Ngani bisan pa ang yawa nagatuo man usab og nagapangurog nagapangurog sa kalisang. Ang pagkakaiba lang kay ang yawa nagtuo siya pero nagapangurog sa kalisang. Mo ni pagkakaiba. Ngano man siya nga nagkurog o ngano man naa siya'y kalisang, nahibaw si Satanas, nga wa na gid siya'y paglaom pa nga siya maluwas. O dinhi magsugod, dili gid magsugod, dinhi ni samot ang kaligutgot sa yawa ngadto sa Dios. Kay siya nga nakasala, wa na siya tagai pa og kahigayunan nga maluwas pa ngano man. Kay suwa pa sa ikahulog niining kalibutan na gihatagan na siya daan dito sa langit og taas nga panahon nga og mahimo magpasakop siya sa Ginoo pero iya pagid hinung giinfluensyahan ang daghang mga manulunda mo na hinungdan gihulog siya wa na siya paglaom pa og tungod niya na ang yawa naligot-got pag-ayo sa Dios kay ang tawo nahulog sa sala gitagaag kay gayunan nga maluwas nagpakataw gipadala ang iyang bugtong anak og unya ang importante diha sa imong gibasa nga imo na ang nasabtan kay pangutana man na bersikulo man na unya gitubag na ni San Pablo ngadto sa usa ka jail guard ingon si Apostol Pablo tumuo ka kang Hesus og maluwas ka og ang imong panimalay busa dinhi gipasabot og nagpasabot lang gyud ni nga duna manggoy mga tawo nga nagtuo pud sila nga sila maluwas pinaagi sa ilang relihiyon. Pero ang Biblia nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo dili pinaagi sa relihiyon. Karon, diha sa pagtuo ba lang gyud ang tao sumala sa imong gisgutan sa buhat kanana ang buhat 16:30 ug 31 dili lang diha sa pagtuo kay ngano man niya kaning gitawag ba og wider and deeper niya pagtuo gihapon ni ang atong hisgutan sumala sa Roma Kapitulo 3 versikulo 31 nagsulti
gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunua wala gayod gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So ang buhat 16, 30 ug 31 duna pauntay daghang mga butang nga angay imong susihon kay lagi ang pagtuon sa Biblia wider and deeper. Karon, ang pagtuo lang unya nawa na ng kasuguan sumala sa gihisgutan, sumala sa Santiago 2:20 nag-ingon apan utawng kulang-kulang. Ha? Kana bang wa ba insaktong kabuot kanang ito kuwang-kuwang? Nay mga ekspresyon sa uban nga pigit ka man di ay. Magkaingon-ingon ana kanang kuwang-kuwang. Ang in other words, ang ilang itawag na 99 o kuwang sa usa ka handos, usa ka dukol. Mo nay atong madungog sa mga tao. Niya nang word nga kuwang-kuwang. Sa ato pa, kung sa Tagalog pa na siya, ang gigamit nga word nga imong madungog ana pirme, may sayad sa utak. Mao ni hinungdan nga ang pagpangalagad karon sa Ginoo na pagtuo pero may mga sayad nga naman wa na magsunod sa kasuguan. Ang gisulti ni San Pablo gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo, hinunua wala gayud gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Kung naara ka magtutok diha sa buhat 16, 30 ug 31, mahimo nga ang daghan pang mga bililhon nga mga butang kalabot sa pagtuo dili na nimo maabot, dili na nimo pa mahibaluan kay diha ramang ka. Ni anang buhat 16, 30 ug 31. Pero gipadako pa dinhi sa ubang mga bersikulo nga dili pagtuo lamang kundili pagtuo nga naapod ang kasuguan. Sumala sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24 giingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunua wala gayud gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So Brother Pedring Tolosa, ang pagtuo uban gyud na, nagkuyog gyud na ang kasuguan. Pero na ay pagtuo nga wa nay kasuguan, maunay butang nga wa gid na itudlo diha sa Biblia. Nganuman, kay ang pagtuo ngadto kang Kristo insakto, pero wa ka na magsunod sa kasuguan sayop na. Nganuman, kay si Kristo nga atong tuho gituohan nga maoy makaluwas nato kay mao magginaygisulti sa Biblia ngani sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagingon og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Pero og moingon na gyud kang naa kay pagtuo nga wa sad na diha sa imong pagtuo ang kasuguan, ang gisulti sa Biblia ningon apan utawong kulang-kulang. Buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. So daghang mga tawo nga nangalagad sa Ginoo naay pagtuo pero mga wa nay kapuslanan, mga kulang-kulang tungod kay wa magsunod sa kasuguan. Kung imong basahon ang gihisgutan pagani ni Kristo, sumala sa giingon ni Kristo sa Juan 10:27 ingon ni Kristo, ang akong mga karniro nakaila kanako og sila sunod kanako. Tanawa ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Ngan karon nangutana si Kristo. Sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Daghay mga tao nga nagsigir og ampo diha sa Ginoo pero wa magtuman sa gisugo ni Kristo. Ang pangutana karon niining pagtuoha nakapahimuot bagod na sa Ginoo. Ingon ni Kristo, ang akong mga karniro nagpatalinghog nako og sila nagasunod kanako. O tanawa unya nag-ingon si Kristo, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I say? Nganong sige mo ampo na ko Ginoo, Ginoo niya, di mo mo sunod sa gisugo ko kaninyo. Nagsugo bagod si Kristo nga magsunod sa kasuguan, lalo na sa napulo kasugo. Yes, kuni mong basahon ang Lucas 18 ngadto sa 21, ingon niini ang gisulti
Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, tanawa, religious leader ni siya. So dili ni basta-basta pud nga klase sa tao ni diha sa grupo sa ilahang pundok tungod kay leader siya ug nangutana kang Ginisus nga pangutana, "Good sir, but pasabot maayong magtutudlo." So ilha brother Tolosa, no? Pidring Tolosa nga si Kristo ang maayong magtutudlo ug kay si Kristo man ang maayong magtutudlo ni bisan kinsa nato atong kinahanglanon muduol ta kang Kristo aron ta katudloan kay siya maayo man nga magtutudlo. Unya nag-ingon dinhi ang maong tao, "What shall I do to get to heaven?" Unsa may akong buhaton aron makasulod ko sa langit? Oh, ang gisulti ni Kristo, "Do you realize what you are saying when you call me good?" Imo bang napamalandong sa imong pagtawag nako og maayo? Nangutana sa Jesus, may ask him, "Only God is truly good and no one else." Busa si bisan kinsag unsa ka pa sa imong pagkatao, ayaw gid hunahuna ang maayo ka. Ha? Ngano man ang Dios sargon mo'y maayo, wa nay lain, no? Naging no one else. Pero ang gingon din sa 20, "But as to your question, you know what the Ten Commandments say." Ha? Mao na nga si Kristo nagsugo siya nga sundon tumano nang napulo ka sugo. Ingos Kristo, "You know what the Ten Commandments say." Ug unya ang maong tawo nangutana unsa may iyang buhaton aron siya makasulod sa gingharian sa langit. Ang gitubag ni Kristo, ang gipasabot ni Kristo niining religious leader nga nangutana niya ang may tungod sa napulo ka sugo. Pero tan-awa brother Pidring, kadaghanan karon magtudlo na wa ng sugo. Mo bitaw na nga ni samot ang kadautan sa kalibutan tungod sa daghang magtutudlo wa ng sugo. Naghuot karon ang bilangguan ang prisuhan tungod sa mga taong naglapas sa sugo. Ipikto kini sa ilang pagpangwali, pagpangsulti nga wa na ang sugo. But Jesus Christ says, you know what the Ten Commandments say. Mo ni gisulti ni Kristo. Unya matud pa niya dinhi kung atong basahon, don't commit adultery. Kini bagong tugon man Unya kini ni ang balaura sa daang tugon man Unya ang uban daig ingon nga wa na na. Wa na na. Di na na tumanon. Pero si Kristo mismo nagsulti siya nga don't commit adultery. Dili ka kanana nga manapaw. Mao na nga kamo din kung naamoy mga kaila o mga silingan nga nagtudlo nga wa na ang kasuguan, ayaw mo kumpiyansa sa inyong bana, ayaw mo kumpiyansa sa inyong asawa, kay posible na nga ismiring huyon gyud ang inyong asawa. Ngano man, wa naman na magsunod sa kasuguan ni gisulti din dili ka manapaw. Unya nag-ingo din don't murder, dili ka magpatay. Unya mga napulo man ni kasugo gisgutan naas dang tugon. Unya dingo don't steal, naagihapon dili ka mangawat. Don't lie, di ka magsaksig bakak. Honor your parents and so on. Naagihapon pagtahod sa mga ginikanan ug uban pa. Unya kining pagkasulti sa dihang gitubag din ni Kristo ningo dinhi, the man replied, kini maong tawo nangutana siya nga what shall I do to get to heaven? Nang ingon ang tawo na ingon, the man replied, mo ni gisutubag sa tawo, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gibantayan ang tanang mga kasuguan sukad pa sa akong pagkabata. Ni ay mga pike nga mga magwawali, mga magtutudlo o kamo din react mo kuno kay aron ato ning mapadako nis kahanginan. Kana bang ingo nga wa na nang sugo, digay ka katuman sugo sa imong asawa? Di na magikusbugo kadungog ana. Nga gigamit pa ang kanini ang termino nga los nimo. Digay ka katuman sugo sa imong asawa sa napo kasugo na. Way taong makatuman sa napulo kasugo. Mo ni buhi nga bakak nga imong madungog sa mga nanagwali nga pagtuon na lang wa na ang kasuguan. So brother ganan ang Tolosa, no, Pidring, mamalandong ka ni ining mga butanga. Ingon sa mong tao, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Mga mong way makatuman, naama lagi. Gisulti man ni dinhi. Busa kun ang anha ragi ka sa pagtuo,
unya wa na nimo sunda ang kasuguan sa Ginoo, pakyas ka. Mao lagi na nga ang pagtuo nato dinis kasulatan dili ta muungot og usa lamang ka bersikulo o teksto kundi atong paningkamutan kay lagi wider, deeper and broader. Og unya tan-awa ra gud na ang Mateo City 23 o kanang City 22 o 23, tan-awa na sa adlaw unya sa katapusan. Mangutana sila, Ginoo, naghimo mig propesiya tungod sa imong ngalan, gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan, naghimo mig daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Dili man ni mga taong way pagtuo, naa ni pagtuo kay nakahimo gani sila og milagro tungod sa ngalan sa Ginoo, hinginlan nila ang yawa tungod sa ngalan sa Ginoo, tungod kay naa sila'y pagtuo. Pero unsa may Gios 23, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan kay wa ko kamo ikaila. Una nga daghang mga bigo unya sa adlaw sa katapusan. Brother Bedring Tulusa, kung di medyo naalanganin ka, please ipaluapan ni siya. Importante kining mga bahina. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga puntuha. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning tagduno kining ato nakita sa screen. Niya si Cheryl Kalapuan. Mayong gabi ninyong duha, Kuya Libby, watching from Tuburan, Danao. So good evening Sister Cheryl. Niya po si Chel Notario Aragon. Anya ato po nakita si Brother Rinaldo Rubio. Amin. Okay. Palihog ba John og otro og basa atong pangutana nga moy atong gitagad karong gabi na. Ang iya diring kuan akong gibasa sir ang buhat 16:30 ug 31. Pagtuo kang Kristo maluwas ang tao, sayon ra man ay ang tao maluwas pagtuo ra. Pedring Tulusan ni. Okay, salamat kay Brother Tolosano sa imong nindot pangutana. Yan, naay teksto nga iyang gibasihan sa buhat 16:30 o versikulo 31. Okay, sa amo pagtekst so iya man ang nabati kuno nga ato nang gi-mention na nga verse. Tinuod na ang buhat 16:30-31. Usa maguna ka magbalantay sa bilangguan, jail guard nga nangutana kang Pablo o kang Silas, unsay buhaton nako aron ako maluwas. Ang tubag nila ni Pablo, tumuo ka kang Hesukristo aron maluwas ikaw, lakip ang imong panimalay. So ingon dayon ka nga sayon ra man di ay ang kaluwasan kay tuo lang ta, luwas naman. Tinood na kanang pagkasultiya sa buhat 16:31, naghisgot nga kinahanglan ta mutuo kang Kristo aron ta maluwas. Kay imposible kay tag maluwas ta ni Kristo niya wa ta mutuo niya. So kinahanglan yun, dapat yun nga ang tao mutuo, musalig kang Kristo parang maluwas. Kay sa atong mabasa sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga musalig or mutuo kaniya dili siya malaglag, makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Sulinot kayo mga pasalig na kay way lain nga ngalan sumala sa buhat 4:12 dinhi sa silong sa langit nga gihatag aron ang tao maluwas kundili pinaagi lang gyud kang Kristo. Muto magwalis na suna pagtuo gina Pilimiro. Kunya dayon sa imong pagtuo kinahanglan nga makita ang pruiba ba nga kanang imong pagtuo buhi na, kanang pagtuo nimo nagliho, kanang pagtuo nimo nagginhawa. Kay base og kanang pagtuohan nato wa na naginhawa. Usab din pagtuhoa nga makaluwas sa tubangan si Ginoo. Kay moingon ta nga tuo ganita, tuo ta niya luwas na nagabalik si Ginoo. Og mao nang istorya hapon maluwas pod
si Satanas. Kaysa Santiago 2:19, ang yawa nagtuo, nagkurog. May pagtuo siya, nagkurog. O niya, maluwas dahil siya. Ang yawa na ipagtuo, pero unsa may naas yawa. May pagtuo siya, o niya, unsa may kuwang niya. Sa atong mabasa din sa nakasulat sa unang Juan 3 versikulo 8, kadtong nagpadayon pagpakasala, katong naglapas sugo, muna nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Sa ato pa, ang yawa higala sukad sa sinugdanan, wa nagtuman sa sugo. May pagtuo siya sa Dios, pero wa siya magtuman sa sugo. Maluwas bagod siya, dili. Tungod kay gisaaran sa Ginoo sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 10, si Satanas itambog unya ngadtos linaw sa kalayo. Bisan may pagtuo siya, apan kay nagpadayon sa pagpakasala, wa magtuman sa sugo. Kay sa unang Juan 3 versikulo 4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So, di ay pagtuo nga makaluwas, na apoy dili makaluwas. Unsa ng pagtuoha nga di makaluwas? Kanang pagtuo nga wa nagtuman sa sugo. Nagtuo ka, pero wa ka nagtuman sa sugo. Naa ba na rong panahona? Naabay mga higala na to, nanudlo ana, nga tuo lang tawa na tay tuman sa sugo, na ay daghan higala. Sama na sa pagtuo ni Satanas, nagtuo pero nagpakasala, kay wa man magtuman sa sugo, muna'y pagtuo nga di makaluwas. Muna'y atong bantayan, kung ang atong prinsipyo nga atong nadawat, tuo lang tao niya, allergy na kayta sa sugo, di na tamutuman sa sugo, mahigala. Kuyaw na siya. Napuuban pod nga nagtuo pos Ginoo, pero gipili-pili lang pod ang mauyunan diha sa napulo ka sugo. Nagtudlo tuod og napulo ka sugo, pero gipangilisdan ang ubang sugo diha sa napulo ka sugo. Delikado sa nagyapon. Di gyapon na makaluwas nga naman. Kaysa Santiago 2 versikulo 10, ang atong mabasa diha, ang maglapas bisag usa na lang kasugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan. So muna nga problema gihapon kaayo, bisan pa man og nagtudlo tag 10 commandments na ay napulo kasugo, pero di na mao nga sugo nga gitudlos Ginoo sa Biblia. Nag-imbento na og sugo, gipang-ilistgan ang ubang sugo sa napulo ka sugo sa Ginoo, o gilisdan og ilang kaugalingong sugo, gitawag na og sugo nga hinimo lamang sa tawo. Mao man delikado kayo. Dili sa gyapon na makaluwas, kay bisag isa lang gani ka sugo sa balaod nga atong lapason, malinapason man tanan. Kay unsa man day tugon sa Ginoo sa sa atong mabasa sa Deuteronomio 12:32, ang tugon sa Ginoo, tumana gayud ninyo ang tanan nga akong gisugo kaninyo. Ayaw ninyo og dugangi, ayaw sad og kuhae. Dili padugangan, di pakwaan. So, mao nay problema higala, nagkadaiya ang pagtuo sa tao karon. Nay uban nga wa nagisugo akong isgutan kaniya, wa nagyud 10 commandments, tuo lang. Napuuban pod, tuo tas Ginoo, pero magtuman ta sa sugo, dili kanang sugo na sa Biblia, kanang sugo na nga hinimbento sa simbahan. Anabi, ang sabay sugo sa Ginoo sa Biblia. Ang sugo sa Ginoo diya sa balang kasulatan, ang mabasa diya, unang sugo, gidid-an ta sa pagbaton og laing Dios. Kay siya ra gyud ang Dios nga atong batonon, atong dawaton bastong kinabuhi. Ikaduhang sugos na pulo ka sugo, ang tao gidid-an sa pagbuhat og kinulit nga larawan, pagyukbo og pagsimba ni ana. Bawal na. Anya, ikatulong sugos Ginoo,
ang tao gidid-an sa pagpasipalas ngalan sa Dios. Ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo, hinumdumi nga santuson ng adlaw Sabado. O, kumusta man ang mga sugo Gituman ba na nato? Or gipangilisdan og sugo nga hinimo lamang sa tao? Manong sugos Ginoo? Ikalima, tahuron ang amahan o ginahan. Ikaunom, di magpatay. Ikapito, di manapaw. Ikawalo, di mangawat. Ikasiyam, di mamakak. Ang ikanapulo, dili maibog. Mauna ang napulo ka mga sugo sa Ginoo. Naas Biblia. Pero naay pundok pod nga nagtudlo nga tumanon ang sugo, pero kanang sugo ng binimbinto sa simbahan, dili na ang sugo sa Ginoo. Nagipili-pili lang ba? Ang sugo nga lang bayunan, tumanon ang uban gipangilisdan og sugo lang ginimo. Di nga po na magsilbi higala. Ang luwason sa Ginoo, kadtong mga tao nga nagtuo kaniya og nagtuman sa sugo sa Dios nga iyang gituhuan. Tuo ganita, mutuo po ta siyang pagsulti. Unsa may giingon ni Kristo? Gaingon siya, o siya gisulti niya sa Mateo 5:17. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Si Kristo nga maoy mibalik sa kalibutan nga mo'y atong manluwas sigala, siya nagsulti kung siya mo gunahuna. Nganing anhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. O naamay pundok nga, mayngon nga, nata na nang napulo kasugos daan tugon, ano natatuo kang Kristo? O sa may gisulti ni Kristo, gibungkag ba niyang kasuguan? Wala. Samtang mutuo taniya, mutuo ganita kang Kristo, kay siya may itong manluwas, mutuo sa tas iyang gisulti nato. O sa may iyang gisulti nato, ingon siya nga, wa na bungkaga ang kasuguan. Nag-ingon pa gani sa 18, sultihan ko kamo, na samtang maglungtad pang langit o yuta, walay pagasiluan sa kasuguan. O di pwedeng siluan. Napalangit yuta, karon langit o yuta, pero daghang sugo sa napo kasugong gisailuan sa tao. O, tuo kuno ta, pero wa ta mo tuo tinod higala sa gisulti ni Kristo. Iga liigo lang tang ning tuo nga dunay Kristo, pero wa ta mo tuo siyang gisulti. Wa man siya mosulti sa paka ang sugo. Ang gisulti niya tumanon man. Ingon gani siya sa Juan 14 versikulo 15, kung nahigugma mo na ako, tumana ang akong mga sugo. O ingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag na ko Ginoo-Ginoo, makasulod sila sa langit kung dili ang nagtuman. Ang pagtuong makaluwas kanang pagtuo nga nagtuo o niya nagtuman. Ang pagtuo nga makalaglag kanang pagtuo nga nagsupak sa sugo. Wa naman tayo higala sa di pahing pitapuso ng tulamanon ni ang aton temisyon. Magampo kita mga higala, dalang tanan ug makagahom nga Dios, daghang salamat sa imong pulong na paabot sa